No? Dili makahimo og meant to point others to Christ, no? Hina ko mga milagro, no? Mao na ipagpakita nga makadali sa uban nga mga tao. Okay. God's works in our lives is a testimony that can inspire others to believe. Actually, kanang sa ato mga testimony, diha magpakita kung unsa ka maayo ang Dios. No? Unsa kagamhanan ang Dios sa atong kinabuhi nga siya nagapamuhat sa gihapon. No? Luyo sa tanan nga mga pagsulay sa ato ang kinabuhi, anaa siya andam nga nagahatag sa tanan nato nga mga panginahanglanon. No? Yes. Tinuod bitaw, ako gani samtang ako magapamulong sa pulong sa Dios. Maabot man gyud sa tayo nga kanang usahay na ay mo mulibog sa akong muna. Tinuod na, no? Makaana ko nga unsa ano kung like na sad ang mag-Sunday school. Pero bugat sa akong kasing-kasing. Mrs. kay ako magud siyang gidawat, no? Labi na ka na mapamuhat na ang balang espiritu sa imuhang kinabuhi. Lisod kayo siya buhian. No? Moabot gyud sa ako una sa punto nga kanang labi na kay makaanak ko sa nga ganahan ba ka sila sa akong topiko? Ganahan pa ba ka sila sa akong gipanulti? No? Kanang basin bag na ay masilo sa akong gipanulti na ay kanang dili nila gusto niya mundang na inunog simba, which is ang akong gipamulong is ang kamatuoran na nagikan sa Biblia, which is ang kamatuoran na nagikan sa Biblia mo ni mo higpit mo balanan sa to ang kinabuhi, no? So ako na siya gidala sa mga pag-ampo, no? Ipanangayon ako sa Ginoo nga landagan ko niya, no? O niabot sa punto nga gikinahanglan diay nga maglikon ko. Amen? Gikinahanglan diay siya nga dili ko maluya, no? Dili ko maluya kanang mga inana nga mga punto pagsulay pud na sa ako ang kinabuhi, no? Kay nahihiabot sa kunahon nga nganong magluya man ko sa pagpamulong sa Dios. Ang kanang pagpamulong sa Dios mao man ay makapahimuot, no? Sa Dios, no? Mao na nga ang pagpamulong dahil sa pulong sa Dios, no? Dili lamang alang sa pagpakahimuot sa tao, kundi kinahanglan nga makita kung unsa ka pagtamatinud-anon sa imuhang pagtuo, no? Pagtamatinud-anon sa imong pagpangalagad, no? Kay kung magpalaluya ko, buot pa sa buong wala ko lang matinud, anon? Subanog, likon. Sumaamis ganipod ko usahay, no? Kay bisan sa ako ang wala ko'y guide isip sa school teacher, pero ang nag-guide sa kuha ang muhi nga Dios, no? Kaya nga naman once na maghimo gani kong kanang guidelines, mag-ampong iko na daan, Lord, tagay ko kanang guidelines na kanaang kung saan ko siya pagbuhat, no? Pero gikan sa pagsugod ug hangtod karon ang Diyos gyud naway nagpalayo niyaning tanan. Mga malikod sab ko kay wala man gud ko niya pasabdi. So naa man siya. So ningon diya sa 2 Timoteo 4:2 ningon ang pulong sa Dios. Ingon siya. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon, daniha, badlunga, dasiga ug tudluyang uban sa pagpailog ang mga tao. So gikinahanglan gyud nga dili jud ay kumuhunong. So walay rason nga muhunong ko, no? Gikinahanglan nga
pamulong nagikan diriya sa balaan nakasulatan. Amen. No? Kay diri nato makita kung unsa ta kamatinud-anon, no? Sa tuang kinabuhi, no? Kay ang pagkamatinud-anon nagadala kini kanunay og kinabuhi, mga kaigsuonan. So, aduna gayoy paglaom sa tuang kinabuhi. Once nga magmatinud-anon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. O ikalima ninyo diri, God uses His servants to bless others, no? Sa Ginoo gamit gigamit niya ang iyang iyang si Pedro, no? Iya man ang usa na siya? Yan ang servants, iyang unsa man ni? Disipulo, no? Si Pedro. Gigamit niya aron nga makapanalangin siya sa uban, mga kaigsuonan. So sa pagkakaroon po mga kaigsuonan, sa pagkinabuhi na to sa matag adlaw-adlaw, God can use us to bring encouragement and hope. So aduna gihapoy mga kaanakan sa Dios ngo mayang gamiton para makapanalangin po sa atuang kinabuhi. Kung nagkalisod-lisod banda, so maamis ka kay naay ihatag sa Dios. No, naay bukalit nga manugtog sa imo ha. Aron nga mohatag og panalangin nga gikan sa Dios. Yes, mga kaigsuonan. Inaana ka maayo ang buhi nga Dios sa atuang kinabuhi. So mao mga kaigsuonan nga gikinahanglan gyud sa atuang kinabuhi nga magalakaw kita nga malig-unon diha sa atong pagtuo. No? Kinahanglan gayud nga lig-unon gayud nato ang atuang pagtuo. Bisan pa sa atong mga tinguha nga mga butang nga sa dili nga mga makita nga mga butang. No? Kay kining mga butang nga atong makita matud ba mahanaw kining tanan. Apan ang mga butang nga dili makita mao kini ang atong madawat hangtod sa kahangturan. So maugit ka na ang atong tinguhaon sa atong kinabuhi. Nga kini atong pagtuo nga kini atong gilauman nga mao ang langiton nga dapit nga wala pa nato sukay makita. Apan na isulat diri sa pulong sa Biblia o kining pulong sa Dios o atong gilauman nga mao kini ang atong saad nga atong makapon sa atong kinabuhi. O mao kini ang atong sundon sa atong kinabuhi sa karon nga kahimtangan ning kalibutan. Lisod kayo ning kalibutan na karon. Pagkalisod dagit kayo ispilingon. No? Pag once mo tayong nagaling, Lord, tumawag yun ko, Lord. Pag okay na po, okay na sa balik na sa normal. Okay na ba? Ay, okay naman, ay, wala naman sa problema. Lino ko naman, Lord, tamang. No? Bitaon. Pero sa ingon, liguna lang yun ang iuhang pagtuog. Matong palihasa, nakita na ko sa Facebook. Nag-video kaya kung sabi sa Ginoo ko rin siya. Ha? O, Lord, sa to? Grabe na yun, gusto na kayo ng linog, no? Ang sabihin to, mag-iwan kayo ng bakas. Oh. So yun na, no? Pasilan, no? Pag mulinog, kasampit kita. Pero pag babalik na po sa normal, balik na po ta. So gikinahanglan, na tinun-anay yun ang atong pagtuo, pagsalit sa Diyos. Nga bisan pa sa dili na ito makita, gikinahanglan nga makita nga likod yun ang atong pagtuo. Sa bisan pa kung sa mga butang, nga udangat sa tuang kinabuhi. No? Muna mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Nga, magalakaw gayud kita diha sa pagtuo, dili kita magalakaw diha sa mga butang nga atong makita. Amen? Praise God. Diha sa Hebrehanon 11:1. Okay. So, sa Sunday school karon mga kaigsunan, manghinaot kung ano nagihapon kita'y nakutlo o nagihapon kita'y mabitbit hangtod sa pagpamauli sa ato ang panimalan. So, kung naaman tayo ka napay oras? Okay, so kung naaman tayo ka-share o naaman tayo ka-dugang nga makapalikod sa atong Sunday school karon nga topiko, nga mao nga magalakaw kita diha sa pagtuo, diha sa ato ang mga nakita.
Kinahanglan nga magtuo ka mangita.